we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters. Stories that inspire. Enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini mga dagkong balita karong Webes. Wing van nga nagkarga og mga parcel na ugdaw sa sunog. Lalaking nakamotorsiklo nabangga sa naghunong nga truck. Duha ka bata patay. Amahan kritikal sa sunog sa Tagbilaran City. Og rank 7 sa Medtech Licensure Exam 2024. Ilahon. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Maayong hapon ang kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak ang bugtong kasaligan. Kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya nga magatod sa labing dako ug mga nagunang balita ang mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ug live din sa GMA Complex sa Dakbayan, Sugbo, ako si Alan Domingo. Usa ka truck kapuno sa mga parcel sa online orders ang hayan di na gyud ma-deliver human masunog sa Mandawi City. Gibiskahan pa kun unsay nagkaingon sa kayo apan posibleng gikan kuno sa mga padala. Ang detalye sa report ni Nico Serino. Pasado alas 2 kagahapon sa hapon, gialarma ang pagkasunog sa usa ka wing van sa may sitio Latasan, Barangay Labugon. Nagsugod ang kayo sa nakakandado nga 12-wheeler truck nga nakaparada ra ni adtong higayuna. Sulod di ay sa van ang mga orders gikan sa usa ka e-commerce platform. Matod sa usa sa duha ka mga driver niini, kagahapon sa buntag sila naabot sa Sugbo human sa duha ka adlaw nga land trip gikan sa Luzon. Wala sila kalahos sa warehouse sa kumpanya sa may barangay Tingob, Mandawi. Sanglit puno pa kini, maong ni parking una sila sa barangay Labugon. Chapel diha ng kaon panad to. Nya taon-taon wa pa mi kahuman sa pagkaon namo. Naay konsultasyon nga niadto sa MUA. Na kuan na giingnan mi nga niaso ng among truck. Matud sa driver ug pahinante, nag-implementar sila og no-touch policy. Buot pasabot, dili sila makahilabot sa sulod sa maong van, ang taga-warehouse ra ang mag-load niini ug pag-abot sa Sugbo, sila rasab ang mudiskarga. Nakakandado na sa tibuok biyahe. Kayo na sir, kay giablihan namo aning side dire, ining right side nga wing van. Giablihan namo na. Pag abli namo na usa ka karton nga kalayo na. Pag bagsak dito sa kuan, yuta nibuto magkasunod duha ka beses. Dito na nagsugod ang kalayo. Kaganihan na abtan namo, nagtinabangay ang mga barangay tanod ug bahig sa mga parcels aron mahawan-hawan sab ang parte sa karsada. Gilain ang mga naugdaw gyud ug ang naporma pahinuon. Mabantayan ang lain-lain nga mga produkto gikan sa mga gamit sa balay, mga sanina, accessories ug uban pa. Ang ubang parcels nagka-water damage usab. Nabisi ang ubang residente nga nag-atang kung ipanghatag ba sa taga-kumpanya ang mga sulod niini. Samtang ang Mandawi City Fire Station padayon pa nga mihimo sa investigasyon. Gitan-aw nila nagsugod gyud sa kargamento sulod sa wing van ang kayo ug gisusi unsay posibleng nakaingon. Gitan-aw na mo ang katong sulod sa container van unsay mga possible base naa sila yung mga batteries, mga chemicals nga usually itong i-orders. Bana-bana sa BFP 350,000 pesos ang danyo sa sunog sa 9 tonelada nga mga parcel. Muna among pangutanan ni Osay sulod sa ilahang truck para ma-consolidate na to, maka-come up mi og sa usagi ko sa Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Usa ka motorista ang nadalas na balanan human kini ni Dasmag sa nagunong nga trailer truck diya sa Cebu, South Coastal Road, habig sa barangay San Roque, Talisay City. Pasado alas 10 ganinang buntag. Si Femari Dumabok sa report. Mayong pagkapasok nining motorsiklo sa likod nga bahay nining trailer truck nga gakarga og container van. Naangol ang nagbaneho sa motorsiklo nga gidala sa ospital sa mga personnel sa Talisay City Emergency Team. Human maaksidente pasado alas 10 ganihang buntag.
Sa pakisusi sa Talisay City Traffic Police, nagbiyahe ang truck nga padung muliko pasod sa kanhi Talisay City Fishport. Apan napagngan kini sa makina, hinungdan nga giayom-ayom sa truck driver. Nagbutang kini warning device sa kamitro gikan sa likod sa truck. Ang una mga 5 minutos, kaya nagkuri-kuri, ma'am. Namo sila, Ay, buong minani pa ka dari, ma'am. Sa investigasyon, nasayran nga ang 30 anyos nga motorista padung muuli sa barangay Puok sa dakbayan sa Talisay. Gikan si ang trabaho dihang nahitabo ang disgrasya. Conscious ra hinuon ang motorista dihang gidala sa tambalanan. Gisusi karon sa kapulisan ang hinungdan nganong mibangga ang motorsiklo sa luyo sa trailer truck. Mo'y istorya sa kuan na driver na to. Nya ato lang i-remind ang mga kuan commuter nga magbinantayon da kay inguna ni nahitabo naghunong na nya wa kabantay ang driver di ay. So nagi disgrasya nga mahitabo. Ya sakto ra ba siya og kuan kay nasa warning device. May resulta sa kaho sa trapiko makadiyot ang aksidente ganihang buntag. Uban ni Cleofer Lumayag, Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Aduna na identity nagkuha ang Lapu-Lapu City Police sa taong milabay og improvised explosive device sa usa ka payag sa sitio Ilaya, Barangay Agos, dakbayan sa Lapu-Lapu sa miaging semana. Nga misangpot sa pagkaangol sa tulo ka mga construction workers. Siloan meron din na adunay live update kabahin ini. Mine. Lan gawas sa tulo ka mga biktima, may laing saksi pa nga nakuha ang Lapu-Lapu City Police nga nagtumbok usab sa maong suspitsado. Gi-finalize na karon sa Lapu-Lapu City Police ang giluwatang pamahayag sa tulo ka mga biktima ug sa usa ka saksi nga nakakita sa aktwal nga paglabay sa gituhuang improvised explosive device. Posibleng mapasaka ang kaso sunod semana. Nailan din nilang panganog ni kay naraman sila diha, sumpay raman sila to nya. Identify nila nga kaning tawhana is tao sa ni sa dito speakers grupo. At the meantime, di sa nato i-divulge considering nga wa pa napailang kaso. Apan hangtod karon, wa pay nadawat nga kopya ang Lapu-Lapu City Police sa resulta sa gihimong post-blast investigation sa mga sakop sa Explosives Ordnance Disposal Unit. Busa wa pa masuta kung unsa nga matang sa improvised explosive device ang gigamit. Kay land dispute, kung kasungian sa yuta man ang gisubay sa mga pulis nga motibo sa krimen, nagpatabang sila sa mga opisyal sa Barangay Agos aron mo pasiugda og mediation tali sa duha ka habig apan gikatahong way ni usa ang mitambong. Wala madayon gud, di gid sila mo way nitunga, dili sila participative ug unsay sa ilang mediation mo na is ang lakang mga to ni is pure police operation o na makita diha nga mga violation or mga violation sa balaod nga pwede natong i-file or atong i-file. Una nang gisuwayan sa RTV Balitang Bisdak, pagkuha ang habig sa nagdevelop sa Naaswing Resort. Apan wa kami tuguti nga makasulod sa dapit na hitabuan. Lani adto lang nakalabay mga adlaw nakagawas na sa tambalanan ang tulo ka mga construction workers nga naangol atol sa nahitabong pag-ulbo. Duha kanila naoperahan apan way mga shrapnel sa bomba nga nakuha. Butang nga nakahatag usab og kalibog sa kapulisan kun unsa nga matang sa explosives ang gigamit. Lan? Okay, daghang salamat. Luan meron din na. Duha ka bata namatay samtang kritikal ang ilang amahan dihang natanggong sulod sa ilahang nasunog nga balay sa Barangay Manga, Tagbilaran City sa Bohol. Kagabi si Mark Reggie Abilia sa report. Matud sa Bureau of Fire Protection Tagbilaran, nagedad og 3 anyos ang babayi samtang usa ka tuig usab ang lalaki. Nakit-an nga nasunog nilang mga lawas nga nagako sa usag-usa. Nasunog usab ang naong silang amahan nga gidala sa Governor Celestino Gallares Medical Center nga naa na sa talandugon nga kahimtang. Base sa inisyal nga investigasyon, nagsugod ang sunog mga alas 8:10 sa gabi ug nakontrolar ang kalayo alas 8:15 sa gabi ug napalong alas 8:30 sa gabi. Walay kuryente among balay ug gigamit sila og lampara nga nahulog og milamoy sa tibok nilang balay nga ginama sa light materials. Daling mikatap ang kayo sa duha ka silingang panimay nga ginama sa mga light material. Ang kani siya kandila lampara open flame kung ato ang itawag delikado ginigid siya kay lagi
dali ra man gud siya makadakop labi na sa mga light materials like kortina, kahoy, papel or bisag mga sinina. Dali ra kay ni siya makadakop. So ato ginang bantayan kung mahimo ato ning butangan og cover. At the same time kung gamit mga tawag gasera kadang dili lang sad pud kayo nga highly combustible. Matod ni Tagbilaran City Mayor Jane Yap, tabangan sa dakbayan ang mga biktima. Ug nakatukong mga gasunon sa ospital sa Papa, ato po to ipahiluna ug katong pagpauli sa iyang mama. Iyang mama naaman karon ga pa mid kuno sa Manila. So kita po'y mo plating ang pagpapauli. Ako mga staff nagi-coordinate na karon sa mama ug atong gi-process nga makauli siya first thing tomorrow. Dugang ni Mayor Jane Yap nga paspas ang pagresponde sa sunog tungod kay migahin man ang dakbayan og kantidad aron ipalit sa modernong teknolohiya bahin sa serbisyo sa pagluwas. Kauban si Clans Gabutin, Mark Regiabelia. Balitang Bisdak. 29 anyos nga laki na maligya og mga Peking BIR-10 IDs. Lakip na ang mga mini nga mga PSA birth certificate ug uban pang government documents ug IDs. Nadakpan sa NBI Sevro ang gihimo sa nga entrapment operation ni adtong Agosto 9 nga misuway og order pinaagi sa online ang NBI agent nga nagpakarong ingnog customer ug nagpahimo og duha ka mga mini nga BIR-10 cards. Ato sa pag-deliver nini, gilahos pagsikop sa mga sakop sa NBI 7 ang giilang si Romel Panonse, taga barangay Mambaling, Dakbayan sa Sugbo. Si Panonse matod sa NBI 7 nga mao mismo ang nagproduce sa mga piki nga ID ug dokumento. Nag-resil kini ug maghatod niini. Niadtong Agosto 12, gipasakana og kasong violation of Internal Revenue Code ug falsification of public documents in relation to violation of Republic Act 10175 kun Anti-Cybercrime Act ang dinakpan. Gipasidan-an sa NBI Sevro ang publiko nga magatubang og kasong falsification of public documents kung mamatud ang migamit sa mini nga mga dokumento o government IDs. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Ani ay gamayng suliran alang sa uban apan posibleng musangpot sa dakong suliran kung adunay maaksidente nini. Sa Balitang Barangay, gisusi sa Balitang Bisdak News Team ang daan nga naghatag og kabalaka sa mga motorista. Kung asa kini, aniya si Femari Dumabok sa Balitang Barangay. Usa sa gipadangat nga problema sa Balitang Bisdak kining suliran sa daan sa may J. Orhelio Street sa Barangay Sambag-Uno, Cebu City. Kabahin kini sa steel plate nga gitabon sa manhole sa daan. Alang sa mga motorista nga moagi sa dapit, maghatag kini og hulga nga posibleng mosangpot sa aksidente. Matod sa usa sa mga motorista og residente sa maong dapit nga dugay na nila kining giproblema. Delikado kay naman kay kuyo kay kuha niya mga motor ba. Nga na. Taon na kay dugay na biya ko lumad sa kuta kadire niya pero murag last year pa na ninana gyud maayo. Gibaybaw sa Barangay Sambag-Uno nga dugay na nilang gitabunan na maong manhole aron maagian ang dapit. Apan ang steel plate hinay-hinay nang naguba. Tungod kay kanunay kining maagian sa mga sakyanan, maong gibutangan na lang sa mga mulupyo sa dapit ug bato. Kaya ang dan iyaman sa Dakbayan sa Subo, maong nagpatabang ang Barangay Sambag-Uno sa Department of Engineering and Public Works aron mapangtaan og kasulbaran. Sa suwat sa barangay netong Hunyo 24 ilang gihangyo ang DEPW nga ipatuman ang total repair sa daan nga naguba. Mipasalig na usab ang DEPW nga hulipan ang steel grating nga gigamit sa pagtabon sa manhole. Lakip na usab nga padak-an ang culvert. Andamo na usab sa DEPW ang Program of Works and Estimate aron masolusyonan na ang suliran. Uban ni Clans Gabutin ng Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Mga sakyanan nga nagbiting the red light, maoy sagad madambigit sa aksidente sa may Cebu South Coastal Road habig sa Dakbayan sa Talisay. Kagahapon, duha nini na huli cam. Sama na lang nining truck nga midumbol sa nag-una
nga blue nga multicam sa kuha sa CCTV monitoring. Makita nga gaginodra ang dagan sa masakyanan dihang hinay-hinay nga mihunong kining blue multicab nga nagsubay sa outer lane. Hangtod nga mihunong kay nakastop signal na ang traffic light. May na lang, hinayra ang impact sa pagkadumbol sa truck ngadto sa multicab ug wa ray naangol. Samtang kining pick-up nga miliko pato bisan ko nakastop signal sa iyang habig nahulikam sa CCTV monitoring ang pagkaigo sa kilid sa pick-up sa motor nga mopaingon unta sa Northern Cebu. Naguba ang bahin sa motor, nahilot na hinoon ang duha ka insidente sa pagpanagbangga. Kanunay nga pahimangno sa City Tuda nga mosunod kanunay sa lagdas ng trapiko sama sa pagtuman sa traffic light aron kaligayan ang aksidentes kadalanan. Mga kapuso, aniya na ang mga mananaog sa Regional Promo Purchase Promo sa GMA. Ang Kapuso Kasiyahan Panalo, kini ang winner sa Week 1 sa Cebu. Alang sa kumplitong listahan sa mga minaog sa unang simana, mamahimong iskan ang QR code nga makita sa inyong TV screen. Aron sa tsansang makadaog o nagkade ang cash prizes. Padaan gahapon mo sa pagpadala sa inyong entries din sa Cebu. Mga kapuso, hangtod na lang ugma August 16 ang pagdawat sa entries. Bisitahan lang ang official Facebook pages sa GMA Promos, GMA Regional TV, Super Radio DZBB ug Barangay LS alang sa kumplitong listahan sa Dropbox location. Mag-amping sa fake news. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disdak. Human may pagawas og Jellyfish Areas Protocol ang Department of Tourism. Senro Lapu-Lapu mususi sa madapit sa dakbayan nga posibleng adunay presensya sa jellyfish ug ubang mga hazards. Kinaron mabutangan og warning signs ug safety reminders ang mga dapit. Gamit ang beach safety flags nga gigamit sa International Life Saving Federation. Kung ang dapit gibutangan og yellow flaglet, nagpasabot nga may igong gidakon ang bounds sa kabaybayunan. Kung red flaglet nagpasabot nga ang dapit taas og risgo tungod sa kadagko sa bound. Kung double red flaglet nagpasabot nga dili pakaliguan ang dagat sa dapit. Samtang kung purple flaglet nagpasabot kini nga may presensya sa mga marine pests sama sa jellyfish, stingrays ug uban pa. Hinoon, matod sa pango sa Senro Amy Bunghanoy, kini usa ka course director sa Underwater World Federation, wala sila'y nabantayan ng mga lakon makamatay nga jellyfish sa kadagatan sa Lapu-Lapu City. Doon alay medyo grabe ang kanang gitawag o kanang kuana mo kanang dagko na siya mura na siya ingon ani ka dagko man pero manggawas na siya gabi man o gabi na siya nga klase pero talagsa mo nagigayo pero maigo ana grabe gina siya ka kasunog pero dili ingon nga naay namatay ana. DRO7 ang maputuman og security adjustment sa mga mag-roving nga mga polis ilabi na sa palibot sa business establishment sa Central Visayas. Ang report ni Femari Dumabok. Kini ang gibutyag sa tigpamaba sa Pero 7 Police Colonel Gerard A. Spilari isip usa sa mga pamaagi nga nakita sa direktor sa Pero 7 nga malikayan pa ang may tabong tuli sa bisan unsa nga mga business establishment sa Central Visayas. Samtang gitigom sa kapulisan ang mga tag-iya ug manager sa mga business establishment sama sa mga bangko, pawn shop, money remittances ug uban pa aron mamahimong kapunungan. Gitumong kini aron masayon ang paghan-ay ug pagpahugot sa seguridad uban sa pagpakiglambigit sa kahugpungan sa mga negosyante. We have conducted a meeting, a dialogue with all members of the business community, bankers, owners of pawn shops, jewelry stores, and other financial establishments. There will be an assessment on the individual businesses tanawon sa kung usay posible natong mahimong suggestion para dili sila vulnerable sa mga ingon-ani nga insidente. Nakigalayo na usab ang PRO7 sa NCRPO kalabot sa gingong pulis sa maong rehiyon nga nakapangalan ang nasakmit nga getaway vehicle sa mga nanulis.
Samtang gidayeg sa Regional Director sa Police Regional Office 7 ang Special Investigation Task Group sa Cebu City Police Office sa pagkasikop sa driver sa gitudlong getaway vehicle sa mga nanuli sa duha ka jewelry pawn shop sa Cebu City. Malao man ang Bureau 7 nga hingpit gyud Marisol Bar sa SITG Cebu City ang maong krimen ug madakpan ang uban pang mga responsable. General Anthony Abiri commends the Special Investigation Task Group for the recent breakthrough in the Cebu City robbery case. The arrest of the driver is a significant development that will help uncover more information towards the resolution of the case. Obanik Leofer Lumayag, Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Traffic Enforcement Office sa Mandaue City nagpahimangno nining paggamit sa special o unauthorized plates o plaka sa masakyanan. Karong simana lang kaduhana nakadakop ang taga-team ug masakyanan nga migamit og special plate nga gi-issue kuno sa mga lumad. Nakaplastada pa sa plaka ang Republic Act 8371 o ang balaod nga nag-ila sa katungod sa mga indigenous people o communities sa nasod. Matod ni Hel Rituya, Assistant Head sa team, dili otorisado ang paggamit sa mga plaka nga maoy gihulip sa nadang plate number nga gi-issue sa Land Transportation Office. Gipang-impound sa team ang maong masakyanan o gipangayuan o gustong papili sa matagiya. Silang pagbayad sa multa, gikumpiskar sa team ang unauthorized nga plaka. Awhag nila, mutuman yun sa balaod ang tanan nga mga motorista o dili mo gamit sa dili otorisadong plaka ila kunong gi-issue sa mga papili sama sa Certificate of Registration. Gidakop na to, impoundable gini siya kay nobody is above the law. Yeah, diri biya we are governed by laws, yeah, especially when it comes to ang natay RA 4136 and other pertinent ordinances sa atoa, especially sa Mandaue. Ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Central Office may pagawas og Shellfish Bulletin number 19 nga nagpahibaw sa pito ka mga dapit sa Eastern Visayas nga dunay taas nga presensya sa paralytic shellfish poison nga mas nilang toxic red tide. Positibo sa toxic red tide ang mga sample sa mga kinason nga sa alamang sa kadagatan sa Daram Island, Sumagara Island sa Samar, Cambatutay Bay sa Tarangan, Samar, Matarinaw Bay ug Canbacato Bay sa Tacloban City. Irong-irong Bay sa Catbalugan City ug Villarreal Island sa Samar. Subay nini giawhag ni Isidro Vilayo Jr., Officer in Charge sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources nga likayan ang pagkaon sa tanang matang sa kinason ug alamang nga magkuha sa naasoy mga dagat. Gawa sa pagkaon, lakip sa gidili ang pagpanginhas, pagkabaligya o pagpalit sa kinason ug alamang. Luwas sa hinuong kanon ng mga isda, pasaya, nukos ug alimango apan kinahanglan lang presko kini og tarungon sa paglimpyo sa dili palutuon. Gikinahanglan usab nga kuhaon ang mga hasang ug himbis nini. Walay bisan unsang balatian ang makapugong sa pag-abot sa pangandoy sa usa ka Subuanon nag-rank 7 sa Medtech Licensure Exam 2024. Ibida ta siya sa report ni Mark Reggie Abelia. Usa ka semana sa wala pang adlaw aron motake og examination, si Nerfy Casilyao wala niya damha nga siya maigo sa sakit nga dengue. Mipaluka pa man kining balatian kaniya apan mipabarog kaniya ang kagustuhan nga makatake sa Medtech Licensure Examination. Sa iyang pakigkumbati, naangkon niya ang rank 7 sa Medical Technologist Licensure Examination 2024 ug nakakuha og passing rate nga 90.90%. Siya si Nerfy C. Casilyao, 23 anyos, proud product ug magna cum laude sa Silliman University ug lumad nga taga-barangay Atop-Atop, isla sa Bantayan, Cebu. Saysay ni Nerfe nga plano unta niya motake sa examination ni atong Marso pa, apan tungod kag convulsion siya, mas gipili una niyang mupahuway. Nahimong kadangpan niya ang iyang pamilya, higala og mga classmate sa panahon nga gihagit siya. Ang rason jud nga ako adyon ki buhat ang pinaka the best para sa board exam
kay ganahan ko nga i-offer ang akong success sa ako hang manghod nga naay Down syndrome. Mentally challenged man siya nga bisag pag ingana iha kondisyon, porsigido gud siya nga mag-eskwela. Ang 5 kabuan niyang pagpahuway, gigamit niya aron magtuon og tutukan ang pagpangandam sa medtech licensure examination. Pinaagi sa pagtinabangay sa iyang papa nga nagtrabaho isip tricycle driver ug ang iyang mama nga midwife na himong posible ang mga damgo nga imposible lang kaniadtong matuman. Kauban si Clans Gabutin, Mark Redjabella. Balitang Bisdak. Nagkari ang talento sa mga batanon sa lungsod sa Minglanilla, gipakita ato sa Minglanilla Youth Day 2024. Dili paminaw sa 1,000 ka mabatanon nga Minglanilyahanon ang nisalmot sa painting, cooking, food presentation o guban pa. Lakip usab sa ilang gikat-on ang fruit carving. Adunay panagtigi usab sa nakadayang sports sama sa chess, table tennis o daghan pa. Ug nag-enjoy usab ang mabatanon sa gipahigayon larong Pinoy sama na lang sa sack race. Nitambong sa Youth Day si DepEd 7 Regional Director Dr. Salustiano Jimenez, Mayor Rajib Inad o ubang mga opisyal sa lungsod isip suporta sa kabatanunan aron makakaplag og bag-ong talento o kaha aron mapalambo ang ilang nakatunan. 222 ka mga bagong unit sa solar street lights nga ginsalar sa National Highway sa Bubon, Northern Samar. Maghatag og kahayag ang mga solar street lights sa 5.5 kilometers nga kalsada gikan sa barangay poblasyon hangtod na sa barangay ng Kalan. Gipondohan og 20 milyones pesos sa lokal nga gamhanan ang maong proyekto. Tinguha sa LGU nga kalikayan ang disgrasya sa kadalanan ug alang usab sa luwas nga pagbiyahe sa mga motorista. Giulagwang dakong tabang kini sa Bubon, ilabi na kay kabahin lang ilahang kadalanan sa road network gikan sa Luzon paingon sa mga lugar sa Eastern Visayas. Nauna nang nainsalar ang 114 ka mga units sa solar street lights sa may National Highway sa barangay Magsaysay niadtong 2023. Mga utanon nga gipangbaligya sa baratong presyo mamahimo mapalit sa kadiwa sa Pangulo sa Danao City. Gipangdala sa mga mag-uuma ang ilang mga baligyang utanon sama sa mais, ukra, tanglad, kalbasa ug uban pa sa tabo sa Danao. Ana sa 35 ngadto 30 matag kilo ang mga kalbasa, saging ug batong samtang 25 pesos matag kilo usab ang mais, okra, sabana, puting kalbasa ug alugbati. Busa mamahimong bibisita sa mga dapit aron makapalit sa baratong utanon ug sa mga inani nga pamaagi. Makatabang usab kita sa mga mag-uuma nga nanginabuhi. Itandi sa nakalabay nga adlaw, mas mihinay ang hanging habagat, apektado gyapon ang Northern Luzon. Samtang makasinati og localized thunderstorms ang lain-laing lugar sa nasod. Sa datos sa Metro Weather, taas ang posibilidad makasinati og katag-katag kapag uwan ang Cebu, Bohol, Leyte provinces, ingon man ang Northern ug Eastern Samar. Posibleng uwanon usab ang ubang bahin sa nasod. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bisdak, kinatibukang persalang sa mas na komisyon o mas halapad kapag alagad sa nasod. Maayong hapon, mga kapuso.